Annyeonghaseyo, kumusta na mo? Kaya raw nagtanong sa mga pulak na ako. Kan laga ni pila bang dere. Isa na puyo. Ay bang gawas na mo rin. Nagsulod sila sa pulak dahil sila puyo karong. Tinawan pulak. Kaayoh. Kay carry ra. Are butterfly. Apa isa rin nga bulak ko. Bakal naman? Kumusta na rin? Lah, ini tuh kalau ini ngomong Karon pasulod na tarea sa palay sa mga kuang butterfly. Wala kadaghan. Kadaghan butterfly diri. Dako kayo. Uy, kadaghan sa butterfly. Kaon sila nagniktar. Lupad sila oh. Oh. Kani karon isa. Annyeonghaseyo, kinagapot si Koreanong Bisaya. Karon, paila tamos ko mga alaga diri sa farm. Kan kay kog mga alaga tire. Di paingon ko sayo na kuya bang. Yan pagkaon siya tinida. San tinida mo yung pagkaon na eh. Kaon na sila dagkaki pagkaon ron. Mo na sila ron. Tuntuolon. Bang. Bang, kumusta na mo? Panigog mo, nagkaon na sila rin. Sige, kaon ninyo. Ikaw mo bang? Kaon sila o kuan. Nangaon sila ng bang o kayong pineapple. Nang lupad sila. Away patasan yung upan bang nang lupad ko na. Bang. Basta na mo. Napari rin. Pwede ko kaya rin. Kung ay dako kayo. Tingnan mo. Ko kaya isa kabok. Halaga na ko ni. Patong isa sa kunaong. Hello mga bang. Pangalan ng bang. Si butterfly. Para siya. Pwede ka na rin. Kumusta na mo? Hala na yun. Kang kiklipang pare. Saning patog skulo. Walang lupa na sila. Kani pang sila tanan na rin. Kan kayo. Krapit chok karagan. Kau pa na kasi ang call. Siya nga mahan sa libang. Bisbis siya karom. Ang call na libang. Kamusta na ka? Kaya na ka sa pagpispis mo mga anak? Wala siya pakpak. Lalaki siya na libang. Pagpapay na ka pakpak. Iyang giputang yung pakpak dito sa pikas. Turay ang pakpak. Tako kayo. Di siya mulupad. Nagbispis rin siya mga anak karon. Tako kayong lipang dito sa likod. Tuulong lang sila. Mga baby alipang. Kumusta na mo? Lupad sila sa kuwa. Okay kayo. Sa butterfly. Hikan siya sa itlog. Pag humani ang itlog, mahimo na siya og ulod. Sa caterpillar ang tawag. Pag humami mo siyang pupa. Sulod siya sa cocoon. Pagka mahimo siyang araw butterfly. Anong dako? Kung lalipang bang? Palig si kaon na ro.